The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Na sa atong oras diriya. Estamos, mi amigos, mi amigas. Mora to. Alauna, 20 na mga igala. Kinibagay pa niyo ngayaan, Tita Bean, the place to be. Guwapa ko dirili, guwata ko, Bean. Kumusta ang inyong mga kasing-kasing? Kumusta ang mga relationship? Madato man o mapubri, parihara na mga igala. Masakitan ragyapon sa gugma. Kabalo na mo sa itong cellphone number 0995-335-2093. Sa mga nakatext na, tawag na. Ang wala pa nakatext, text sa daan before manawan. Pasensya na, late ko ha. Na-busy kay Ugma na ang grand opening sa The Warehouse. Vevu ni Ugma, Vevu. Tita, good PM. Tambagi ko unsa man ako. Ang papa sa akong gibuntis, half-brother na ako, patay. Hello? Hello? Kinsa ni? Christine? Pila edad ni mo lang, gay? 26. 26? Kaning nakaboros ni mo, boyfriend ni mo ni? Say, Oh. So, unsa man ni, aya pa ka nakabalo nga half-brother din ni mo siya? Pagkaboros na ni mo o daan nakakabalo? Lately lang, kanilang ganing pag-ingon na ako sa ilaha kay katong dito sa ilaha. Anong na half-brother man mo? Igsuon ni sa amahan. So, aya pa kakabalo nga pareha din mo amahan? Oh. Wow, teleserye. Kibali, ni ato ka sa ilaha. Tapos... Niato ko sa ilaha. Then, ang story man good kay, ang iyahang papa, wala namang good nagkuhan sa ilaha good, nag-communicate. Then, tapos, ang iyahang gidala na apelido niya is ang iyahang mama. Pila na po mo katuig na uyab? 6 months? Bago pa gidi ay? 6 months pa lang ha? Naburusan na dagan? So mo to nga, pag ato ninyo, naibawan din nimo nga, grabe ka small world mangigala. Aya pa din mo naibawan nga, Igsuon dahil sa amahan. igsuon dahil mo sa amahan. Patay Maski po na. siya, wala siya kabalo na igsuon siya. So pasabot, in fairness naman sa inyo, waman po mo kabalo. Kaya lang karon nga nakabalo na mo. Di lang ko kabalo kung sa legalities, pwede ba yun na, no? Mga tanang. Hindi mo pwede mo po. Hindi ko kung ko ba kay aburas naman po. Okay na ito kung wala. Naburos pag yung ka. Nadyo lang manawag tagang attorney, basin day abre si attorney James Judy Trumbi.
I-try na ko tawag lang ka, ha. Mangutaan na ta sa legal nga mga kuan. Sa legal nga aspeto kung late na, kung pwede bagin mo magkadayon. Wala na mo ito sa instruct ng good. Kadyan lang ha, try na kong tama. Basi nagkuha ni si attorney. Basi nag-hearing ni. Kadyan lang ha, in fairness sa inyo, may problema kay wala mo kabalo. Ang ako lang, gusto na ko may bawaan ng legalities. Kung pwede ba unsa ba pwede buhaton half brother mga religious. So nakita gyud mo siyang papa ana. Kabalo na inyong mga papa nga nag-unay mo. Wala. Kaya ako, mama kay single parents, mga mama. Wala po siya nagkuhan. Hindi po ganing ako, kaya po ko kabalo. Ay mga mama, natin. Kasi pa ako. Pwede na daw mo magkadayong kay parehaman mo hap, so may mo na imong hole. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom. Well, kung ang gugma, ako okay raman ko kay wala mo kabalo, ana man mo. Ang dilan ako may bawaan kay kung nag-uban mo nga malipayon, okay ra po ko ana. Ang ako lang problema kung kadyo lang mo ta. Hello, attorney. Pasayloas ako pa, disturbo ako kadyot. Ako kay mapasalo sa imo kay na-miss na ko imong call. Kurog ba ako out, dalawa akong white. Nagkurog-kurog ka. Kadyo lang ha. Kadyo lang na ipangutana lang diri, kadyo lang ako i-caller manggod ba. Sige. Naburusan siyang boyfriend. Ang problema, aya pa nila naibawaan nga igsuon man din sila kay para silang papa. Grabe sa ka makahaoy. Dili kay talagsaon na kay na nga. Aya pa din niya ibawaan. Aya pa nakabalo. In fairness, sa sugod silang relasyon, both parties wa kabalo nga igsuon day sila. Uy, sus Maria Josep, Senior Sandayong Bernie. Well, kaningon ko nga kung gugma la istoryahan, ako okay ra kung hap sa inyong pamuyo, okay mo duha. Kung gugma gyud na, okay ra man na. Pero kung legality sa tong istoryahan, attorney, unsa man ni, nay chance wa? Wala. Dili gid birds, dili sila maminyo gid birds. Di gid sila maminyo. Kung gusto gid sila magpakasal, sakto to imong gingon nga. Kung mag-uban lang, nagminahalay, okay ra gyud. Wala may makababag sa ila kung gusto mag-uban na gid sila sa usa ka bubong birds. Ang problema lang kumudiman lang sigka partido nga magminyo. Ako napapilis nga magminyo gid ta na mo na nang problema birds dili gid na mahatag sa ila sa balaod. Di gid pwede. Dili kay isaan man na sa mga Saya, attorney. Sayang manggod kay ako tanay kuhaon sa ho sa reception ba? Sayang ayo. Ay, dili gid pwede. Mao na kay best interest manggod. Dili na pwede. Ayo ana. Wala sa balaod. Itugyan na lang naslain nga kasi musukol ana basta ang imo nga pagka-host kanang dinios ang imo pinasubay sa balaod. So, sa lagto na ba istorya, dili pwede. Dili gid pwede birds makiskill saon bagid nila. Wagid. Pero birds kadyan lang ito na. Tapos? Kung wala man ka sa birth certificate, di man ka may bawaan nga nakakuan nga magsuon sila. Tama ka dyan. Tanong na ako, Langga? Paano daw? Nipirma ba Langga sa kuan? Nipirma ba na sa inyong mga birth certificate nga siyang amahan? Sa iya ha. Sa iya ha, klaro nga na siyang amahan. Oo. Pero sa imo ha? Wala. Hindi sa mama makinggan. Wala? Wala daw. Sa iya nga part may wa. Nani birds, di man ato, binalakot man pero practical lang nga sitwasyon na. Practical lang. Di ba ginunta ako ikaw, pero di ba mo ito nangutan ako kung naaba sa birth certificate. Kay half man sila, di ba? Dili man both set of parents. So, sa half, pangutana sa birth certificate sa isa sa ila, naaba di appear katong asa sila nag-share nga magsuon sila. Wala man ka, wala burns. Pwede ra makalusot. Kung madawat nila, pwede ra. Pero mo lagi, patay sila sa storya. Maugid. Ang mga istorya sa mga relatives nung, sa man sila, mag-solo na sila, nag-unay pag yun. Dili ka na maundang burn. Although makalusot sila sa balawat, kaya wala man ka ni appear. Okay. Sa paperwork, lusot. Problema lagi karon kay, forever kita ninyo dalon nga, ay, suwang porpita. Kape.
Ajala, try. Last, sa langga. Kung about sa bata kuya, pwede ba yapon ko mga sa iyahag kuan? Ay, mga og support? Oh? Sa bata daw, pwede naman gyapon na, di ba, attorney, mga support attorney, no? Bisa pa, kung ano. Nakaburos ay pwede. Hindi mo na mag-matter. Ang atong istorya rin, ang legalities naman nila as mag-uban na ba nag-asawa, di ba? Oo, problema sa support. Okay. Tugig ka, tumbok ni mo, legality naman na ito. Okay. Salamat, attorney! Pasaylo ako sa akong pagdisturbo. Uy, sa pa yan, Bers. Okay na kaya. Nag-relax mo ko, gigikan pa mo gigapoy. So, timing yun nga, nagpa-relax. Okay. Put nga na po ko na hatag lugar nga, para sa iya, salamat. Kahayag. Thank you! Salamat! Sa pa yan, Bers. Aslang. Moto may basta nga ni legalities. Manangin ako daan kang attorney James Judith kung unsa bagyo. So langga, kung imong giwurihan kay base di na kanya Tagalog support tungod kay igsoon mo, ana? Oo, tita. Ay dili, pwede gyapon kay siya magipoy amahan. Ang komplikasyon naman diri, dili lang gid mo pwede makasaldo ha. Pero actually, kung inyo gidon to yung nagbinahala, nausab ba siya langga pagkabalo nga magsuon mo? Wala, mangyapon. Kay kung gusto gid na ninyo palusoton, like for example, wala man po dito sa birth certificate na nagpakita nga siya gid imong amahan, ana. Pwede sa iya, kapit na aking papalugar silbi. Mo lagi dito sa iya lagi ni kuan gid siya nga siya ang papa nasa birth certificate, tama di ba? Pero sa imong nga side walay gipirma. Wala, kay pagkaburos ako nga kay naglakaw man pod siya. Kung inyo daw nang inyong ipalusot, binugoy man ni siya nga ko ano, pero kung inyong ipalusot na, pwede daw na makalusot. Pero ang problema lang, ang mga storya sa mga relatives. Kaya siyempre, may man nakabalo, manggit sila nga igsuon mo, naunsa man lang sila, ay. Ano man lang sila, yung kapakasal nga igsuon man lang sila, ay. Sama ni ano na dayon. Mawala yung problema. So kung pwede mo mag-uban, nagminahalay mo, sige pwede. Pero kung magdaho mo nga maminyo mo, nga legal mo nga makasal, morag imposible. Okay? Okay, tita. Okay. Klaro may gala. Nagpalaban ko ni Attorney James Judy kay absent ko na nga time pag-discuss na mo. Naglo sagoy. At least klaro mga igala. So, grabe no, brag teleserye ba? Pero pwede gide na din. Pag hala, suon malita di ay. So tama, kung isa, wala na pamatuon nga brag itong papa kay wala gideclare na kung ilan ang ipaminurukoy nga diskarte, pwede na ipalusot. Pero mo, lagi po, ang mga istorya sa palibo, sa ko, ano, nung sumapakasal mo, mga chismoso pa nga, magkitob-kitob din ng mga simod. Pero kung gusto niyo nga, magpadayan na mo sa iyong panag-uban, nagminahalay mo, hapsay na mo, okay ra. Wa may makapugong daw sa inyo ha, pero mo lagi, kung nagdaho mo nga, muingon na nga, magpakasalta, kay lahir gitong minyo taan na, mao lang. Imposible kay iksuon man yun mo. Balik ta din sa Tita B. Sulod mas digong. Di ko ni mong pasudlon do. Gusto ni mong ipaundang na do ni mong guwan. Di ang tama ni Noon. 0995-335-2093. Tita B, akong problema is na ako'y ka-MU. Pero na siya'y uyam. Sa meaning ng MU eh. Mag-un! Hi, Tita. Ay. Kinsa ni si Isay na, Tita B. para makabalo ang tanan, unsa basig lahi among meaning sa MU, lahi among meaning. Unsay meaning ng MU? Misunderstanding. Misunderstanding? Mutual other.
Mutual day. Unsay pasabutan ng mutual understanding kung namoy MU do, unsa man na pwede mo mura mog uyab pero dili? Oo, murag. Nga na. Pero more than friends. Oo. So mag lips to lips. Dili, oy. What? Unsa man ng MU mag I love you hay? Oo. Sumiyon pa siya nga I love you. Unsay unang may nganog I love you sa ako. Tamo mi ni kay ngano wa na lang mo nag-uyab, nganong MU pa man. Naman siya uyab. Mo galing akong gipasapot. So kutob lang yun ka sa MU. Muga niyo, problema kay na ako. Dili man na yung problema, depende rin na sa imo ako nga. Hanto ka no sa ka gusto mag-MU ragyo ka. Kay kanang mga lalaki mo, sugod yun na permitik MU, bahalag 5 mo kabuok. Kay kung may mawala niya, kay garbo mas laki nga dagan siya babayi. Mo lang diferensya sa babae o lalaki. Ang lalaki, proud kaya na siya, pride yun na niya nga dagang kay kuikuan. So kung MU ta ka, pwede pa na ako MU tong imong amiga, pwede pa na ako MU ang classmate. Puro may MU. Ato kano sa... Anong kailangan maka mag-MU? Magulang ra ka sa kabit gihapon? Agay! Tamo? Tapos ang ending ana, in love na kayo ka, tapos di niya mabulagan to, di gipaasar gihapon ka. Ana mo siya tita nga, di daw niya kaya nga bulagan ang bait. Oh, see? So, wala ka nalaparuhan, ana? Ngagingnan ka nga di na ko kaya bulagan to, oh, di ba? So, bura pag niyon siya nga, hulat lang, diya kay reserva rata ka. Dili ta ang meaning ato, hulat lang diha, inkasog ka ng mabikil mi, himonta kag reserba. Pwede po ta ka himon hungawanan sakit sa puson. Mo tiyang pasabot. Okay ra man ka na sa imo nga hungawanan ka. Final lang. Oh, talawa ra gyud. Sigon part na lalagar ko. Dili ka nang tambal ra ka sakit sa puson. Sakit lang. Pila edad nimo lang ga? 18. Pangit kayo ka? Guwapo eh. Oh, di anong magstay man ka ng laki, gwapo day kay na siya. Murag. So wala ilain lalaki lugar diha nga kuan. Sana mo wala lalaki nga nagpalipay sa ako kada adlaw. Charot lang. Nagpabuta-buta lang ka. Wapay ka nimo testing isa mi para makiyon ka nga napailain magpalipay nimo. Ang pangutana mo gud siya ra manggon ngano di ni testing na day ka sa uban. Wala pa. Oo, tanawa. Di ayaw pag-ingon nga siyara. I-try sa. Walay nang uyab ni mo. Batig na akong lagi niyo. Hala. Langga, sa imong pagka 18 years old, usahay, lami ang feeling nga muramog uyab, kanang muramog sweet. Pero kung imog yung bali-balihon ni tanan, gihimo ra gyud kang kabit. Ang lalaki, perminti na mo sugot og MU. Kaya wa may mawala nila. So ayaw sayang nga imong energy imong ko ayaw basing usay mo ko kay mag-asa man pugaw sa higo nga basi pa man magbulag sila sa imo mo padulong di ba ana man puno sahay di ba nga ba pa man malangkat nimo butang iog presyo po nimong kaugalingon kung na sila problema ipagbulag sa sila yaman na sa imo dili kay murag himon ra kag reserba unsa ka pangit. Sa imong tingog, gwapa man ka, oh. Sa imong tingog pa lang, lamion man ni. Oh, tanaw ka, pagkatawa pa lang ni mo, grabe yung kayo. Diba? So, ayaw ka, kuan. Ayaw na kalas-kalas ang imong oras. Kung na sila problema sa iyong uyab, ipagbulag sila, tapos isettle, pag single na siya, o di ay siya mo balik sa imo ha. Sa ngalan nga na siya uyab, kabit imong role. Yung mga gusto niya bulagan ang babae. O di pagbulag sa... Gusto niya ang babae mamulag sa iya. Na... Buang ng kalakihan. Giganahan sa... So sa lugar yung feeling niya ka. Pilay edad ang lakihan ni... 19. Jesus, lamig niya doklon sa... Perting... Ang karon bitaw lang iyang pamati karon kay perting ganyan gwapuha. Sa bagay mga bata pa mo kamo. Basta ako nanawag sa kantitabi mga ikag-advice sa imong kagwapa, you deserve someone nga single. Og I tell you daghan kay mga single dia nga deserving. Okay?
So sa may plano nimo, magpabilin lang kay pong kakabit. Dili oy mangita ko. Taong na. So ino nimo siya nga undangon na nato ni. Kay murag nahulog man ni nga imo ra man gyapon kung pasahon kung lagi kay plano sa ko magbulag sa mo sa imong uyab baya ka mulokso diri sa ko ana ba? Or ang pinakasekreto nimo da pwede sa kadili mo sulti ana. Di makipag-date ka sa uban para magselos siya. Tawa magselos man na siya, magsuko-suko. Ano magselos man ka, hindi man ta uyab. Oh. Ikaw ra may naiuyab, ako wala man ko uyab, single man ko, I'm free, I can go anywhere, ana. O di para maglaway siya, di magsilos-silos siya, o di magsilos-silos siya, ano magsilos man ka, kay love naman ta ka, o di bulag isa na imong uyab, baya ka mo anis ako diri, ayaw may ito timer. Ikaw gusto day ka nga duha mo. Di ba? So imong buhaton karon, o sige, pwede mo padayon sa imong pagka-MU, o sige, pero pwede ka mag-date ka sa lain, mag-party-party ka, walay ka nang iyong nga malangid-nanghid pa. Buro mo sa kag tino, dili biya ikaw ang legal nga uyab. So bahalang magselos siya, magsakit yung utin, hindi mo nga magselos man ka, nga di man ta uyab. Paghilom, anaw ni mo. Bindi sa dili kay love man ta ka, o di love ko ni mo, di bulagi sa na imong uyab. Ayaw may dungana. Iwa ka na sa ko, Tita B. Ha? Nasoko. Unsa? Pero wa ka na soko. Wala, lipay kay ko nga gihimo kang kabit, perting lipayan ako. Lipay kay ko lang nga sa imong pagkatanga, nagpakabit ka. Lipay kay ko. I'm so happy for you. Sa pa imong gusto madunggan sa ko, gusto ka masakitan pa ka? Mo na di tabi. Kanang mga kabit, mayroon na sa mga naong murag kabo. Kalabay. Di mo, kabo. Planggana, imong naong. Sa pa imong gusto madunggang masakitan ka, para ma-prove na ko sa imo, para makaingyo ka nga happy kayo ko, sa pa imong gusto madunggan. Sige, tubag. Napakay pangutana. Na. So sa may buhaton nimo, magpadayon kay po kasi mo pagkakabit. Dili. So ayaw na, hawa na. Sige. Okay. Happy ko lang ga, kung nangutana ka na suko ba ko, wala, happy ko. Ang mga kilangik. Nangutana pag iwa ba daw ko na suko, happy kay ko sa imong gibuhat. Kiting lipayan ako, yung nga nagpakatanga ka, nga mura kag kalay-kalay. Wala nga pangutana. Bura makaniyon si mo mama nga, naburusan ka, wala ka na suko, nga naburusan. Happy ko, anak, nga naburusan ka. Oh my God. Bura ko usay ka sa mga reporter ka sa mga news ba, no? Nga kabalo ka, nasunog na ang kuan. Live ko dire kay nasunog dire ang balay. Mahinabi na to karon tagiya sa balay, ma'am. Unsa imong feeling karon? Happy kayo ko, oh my God. Ako nag-expect ng holiday ka happy nga makita imong balay nga nasunog. Oh my God. May balay sa una pa na ako nagisunog. Na-disgrasya bitaw ng mga reporter mo dool ba? Nakadugo-dugo ng ulo. Tapos na-disgrasya, ay sir, kumusta man sir? Masayang gibati ni mo sir. Okay siya, nice experience. Basi gusto mo experience ani. Nice man kayo nga magligid-ligid ka tapos malata ka sa kwan. Oh my God, it's a very nice experience. At ang ininyo na may gala, pa-teaser lang na nakuugma sa opening sa The Warehouse. Umugawas na unya dito sa fellowship night sa mga architects. Alas 50. Nagbabalik po inyong ayan, Tita B, and the place to be. Guwapa ko diri, ligwata ko B. Nagsuri-suri ko gahapon sa Centrio sa may Diconex. Kay ma-amaze ka may gala. Kaya na yung mga kuan ron ka ng mga modern na nga mga kasi klase, modern na nga roofing, modern na nga mga kanang sa walls, modern na nga mga sa mga kitchen, sa mga, di ba? Kasi kala itong naibawan ba kay hollow blocks, mga tiles, ano ba? Na naman yung mga high-end karon mga sosyalan na ibang barato, mas gaan, ano ba? Murag kuan presa akong koral. So ang plano sa koral sa balay kay hollow blocks, gahapon namin nakita. Mas ligon siya, mas gaan. Mas dali pag i-install. Mo dini.
At least ba? Nana po yung mga doorknob karon ng mga high-end na. Anong na po lang ba? Nanay code ba? Pwede na ka pwede yabihan, pwede na yung code. High-tech na pwede mong portahan. Nag-demos ako dito, Pak. Na rin kay kuhan dito, code, Pak. 5555552 na. High-tech na pwede mong portahan, In fairness, barato naman po eh. Naiuba, nagkalami, nagkaligo, nagkabarato. Basta daghan dito kasi klase. Mga dingding, mga roofing, mga pipe, mga wiring, tanan. So kung nagtukot ka mga balay, makatabang sa imo dito, makita kag supplier. In fairness, nasa tunga sila, sa Sentrio Kutob na sila Domingo dito. May na lang kita ka ng pangkural lagi mga gala, pero dipindig yun sa mong franchise. Hindi ani, kawayan yun eh. Nambod lang mapasaylo pag yun minidigong ani. No, Bernie, I heard you already. I told you. Sabi ko sa inyo, tao naman ako, I will accept the apology. Tinanggap ko naman yung apology niya. Tao lang tayo, naintindihan natin yung mga ganun na lang. Accepted already. But talking about your franchise, I leave it to the Congress. Hindi ko mo ano dyan. Wala akong pakialam nun, hindi na ako mag-interfere yung anong gusto ng Congress. Nasa Congress na if they will say yes o ako, I accept the apology. Salamat. Alas 2 jazz. Tita na ako'y problema akong kalivin ba? Ginapalayas na dyan na ako diri sa buala kaluoy ba? Pero gaya mga isingin siya bubalik-balik kung siya angay na akong buhaton nga di na siya mubalik. Hiluan. Bitaw, depende mo na sa rason. Hilo? No. So, pila na mo ka tuig live-in? 5 years naman siguro. 5 years. Pila edad ni mo lang ga? 21 na dito. 21 siya. 22. 5 years. So, 16 pa lang ka? Gilumluma na ka? Mag-ana yun. So, naitabo, imong gipalang ano man kay nagbulag na mo? Gusto na lang ko makigbulag kita kay... Kay? Kanang nabawas. Nalagigid na ako, na-confirm na gid na ako nga. Di, wala mo siya nang sa text ba? Wala mo na ako natuyo tita nga kanang hilabot dito ako sa iyang cellphone. Wala matuyo nga imong gikamang ang cellphone daw gi-check nimo. Wala ka na nga cellphone gi-charge niya dayon. Kasi gipalit na gawas. Tingala ko kay silent niya dahil na nanawag. Niya, ako gitubag. Ang nakapundok dito wakwak. Wakwak ang nakabutang dyan? Wow. Labasig lami na nga wakwak na? Pero ang noon kayo, kung kinsa dito sa nga bahay, wala siya ni tingog, din tawad ni text, lugar. Niya, nga. Kanang, asa nakamal? Asa sa mal? Mahal? Mahal. Dili pod mahal, tita. Malra. Mal. Natingala ko ba kay dili man mali ang pangalan. Basig na nasuko, animal ang pasabot. Ate! Kita kay, yan naman nga. Mal, asa na ka mal? Ana man, ikaduha man gi. Kuan. Kaduha siya gi. Kitawag na mal. Call sign siguro nila. Unsa sa? Siguro call sign siguro to nila sa ako lang paminaw. So akong gi-reply na kay hilab tunon lagi na. Okay. Mahilabot magita kung kuan. Siyempre nag-live na good me. Gini anak ko nga. Asa data? Ni anak ko ningon dahil may reply pa rin siya. Murag nalahi naman. Nga naman niyang reply. Kumaguntang data dito. Nga narasag ko. Na-reply man siya nga. At sige, din na lang tamo da yun. Nga naman. Okay. Kasi kung sa day mo sa tagya sa cellphone, ni anak, nangutana din siya. Ang last niya reply kay. Asa man day siya. Ni anak rapita. Wala na rin ko na-reply. Kaya abot naman. Basta nagsabot sila kaya naipapil siyang networking. Ikaw sa bitaw kay imo dahil gibabagan. Nag-mention man siya og lugar nga. Matumang kataridto, ana. Aman daping nga lugar? Ulog ko no, basta dira nga lugar. Diri ra po, dol-dol po sa amo .
Tamo din, so imo din gipa-confirm sa iya ha. Ingon niya, primero, sa buntag na ko na sa ingon niya, anak ko na sa iyang amo. Pero kaila ko anang ayang gipasabot nga magsakay ko na sa iyang motor kaya maghatod sila mga orders ko no sa para si work karon ko kay pagka buntag uli siya lahi naman pud ang rason murag duda kay ba murag kung tinuod pa di isa ra gid ka rason nga ingon na pagkaugma lahi naman pud ang rason. So sa lakton na pakistorya nagtuog yung ka nga murag nagyoy something. Oo nagyod. Tapos kung ikaso manggalit tinuod murag di na gini mo sa mapasaylo. Kapila naman ko tita ako siyang pasaylo pero so kapila na naitabo lugar. So para sa imo murag dili na ka. Dili na gid tita. Kano sila ni naitabo? Ha? Kano sila ni naitabo? Kuan katong webe sa buntag. Okay. Kinsa man ang balain yung ipuy-an? Sabi nakiipon na misa akong papa tita kay wala pa may nakalain kay ambot wala po siya murag plano bitaw. Tanamoy anak. Ay isa. Unsa di mong gusto bugaon na gyud nga di na gid mo balik ana. Bari nga na gyud lugar mong kakasuko antod karon. Moy nga na gid dili na ko gusto so kibali siya iyag yung iyag yung gipanilipong nga wala gyud wala gyud siya lain ana ba? Wala gid ko no kay. Pero ikaw di ka mo tuo. Dili gid ta. Wala na gid ta mo. Kung for example tinuod tapos nagmahay na siya, mga isag pasaylo sa imo ha, dili gyap di na ka. Dili na gid ta oy, dugeram ko sa imo nog sige ko ingon og dili pero murag karon. So napuno na gyud ka. Wala na gid akong gugma ba, dili na gid ingon nga mapasaylo pa. So, giingnan nimo siya, nagstorya gid mo harap-harap nga dili na ko sa imo ha. Ako siyang gignan nga. Nadili na ko. Ayun ako buang nga, ulit na lang sa inyo ha. Tapos di gyapon mo uli gyapon. So kada tong Webes, gana gyapon siya diha. Ganiha. Tapos pag anak diha, dampa na pod. Wala bita oy. Wala na. So, primero, ano lang sa kay bago-bago pa naman, ingana lang sa imong treatment nga lang bungol-bungol lang sa bungol. Nga dili na kayo sad kayo good i-push kayo pa. Tanaw na to in a week, 2 weeks. Then tanaw na to kung after 2 weeks o magigihapon di man siya mo ngay pasaylo kay di man gyapon siya mo amin then hantod nga ayan nimo inenenog bugaw. Imo na i-impake yang kan. Ikaw man kay na-write na nga balay. Oo, kaya mo man eh. Inenay mo hipos yung balay mo ibutang imong pinilo niya nga balay yung mga gamit diya sa ay lang po kay pagawas. Ayaw po ng sunuga ha, kaya di na maayo. Imo i-arrange daan, ibutang ni mo daan sa bag. Andi-andi ba? O sana, pawan na kay di ko ganahan. Anang mga laki nga, kuhaan ana. Ipagawas, nagigapon ako tita. Oy, yung mga gamit tanan, wala gid ako gipamilo. Ipagawas rin ako sa gate. Wala, grabe ka. Tapos, iyagay pong gibit-bit pa sulod. Ano yung buntag? Yan gipang kuan. Yan gipang sulod sa kanang ikubag. Tapos, asa man ang ikubag ron, nandes ba na Gyapon diri kay ambot ni guro napag isip paano mo balik wala man gid gidala ganiya. Siyempre kay kana siya sa limuang man gusto pag na mo balik feeling gid niya nga mag-okay pa ka. Bungoli lang sa mga isa ka semana. Duha ka semana kay kung consistent gyud ka nga bungol ka dahala sige. Ready na mga kamulit ko bay akong imong iana-anaon eventually maghilak-hilak di gihapon ka. Dili na tito ay hurot na wala na gi sige, ana, i-maintain lang yan. Ipagawas sa po nimo yung kuan, dili na ka, butang nimo diha. Kaya may ako mag-usay ang maning babae pa sa kusuko, pero kung mo dapat nagalining dila likod sa dalunggan mo, piyong na mo, yun na po, basta halas na ni ha. Dili na gitita ay, dili na git puno na. Wala na yun. Wala sa kay bag-oron. Gitita? Wala sa kay bag-oron, nga kay iring-iring. Wala, gitita, promise, focus ako sa kong anak karon eh. Okay. Sige, pwede nimo inaynayan, di man pagbantay lang, anarang ingatoy mo nga buhaton ay panglabay lang ga grabe sa. Kana ibutan nimo sa kuan diha ana, exit na diha, bungol ayog tingog. Paabot na po niya diha anak magtuo man na siya nga matag uli basig okay na to. Basig okay na to. Pag uli niya, pagtanong niya nga murag wa na gyud ka, murag consistent ba? Dilita ka ng murag kuan ba nga mandakop lang tag bao-bao karon pagka ugma wa na pod.
consistent gyud kung mandakop, ana ba? So kay ikaw nga nagyapon inconsistent kung dili gyud kay kapila man na itabogon na nga nga padili-dili. Tapos pag sulod sa bana, pag mahawiran na galing, pag mahalukan na galing, no? Saan mo kayo ka? Basta last na niya. Mga na po siya pasaylo, kung ano mong weakness ni mo, pag musulirat maging mata, na wala din line masulti, kung dili vowel sa landayon, Ana ha? Dili na. Sige. Ana, consistent lang ka nga. Wala nagyo, di nagyo ka, ana. Okay? Sige, tita. Salamat. Okay. Ano mga one time na may gala sa una, college pa ko. Sa una, ngit-ngit man ang balulang nga terminal. Sus na ako'y nadunggan babae na, una-una na ako lain, oh my God, nagin yun. Paglinaw, gidunggam naman di, taabang. Abi na ako nagkuanan, nadunggaban naman di may gala. Alas 2:20 sa atong oras. Alas 2:25 sa atong oras. Zero 0995-335-2093. Alapit ang warehouse sa Corrales Avenue. Titabi na ako'y kalib-in pero LDR me kay na siya sa CDO Gaward. Then kakasapon na ko siya sa mga chat nila sa ubang babae. Nga, kapatid kita pa siya in short, ga-deny ko niya. Sige na, text. Ako da itong ate nga concern sa problem sa akong manghot, Tita B. I called you last Thursday, Tita B, bayad sa problem sa akong sister iyang boyfriend, if you could still remember. Ingon ka sa ako, Tita B, hang out with my sister friend, then talk to both sides. Kasi Tita B, murag na lahi naman noon ni, nanam na yung medyo serious nga problem. I don't know sa uban, pero sa akong manghot, na mo naman nung serious pa again, I'll explain everything. Sige, tawag lang ka. Naka-remember. I am remembering. Si 496, sige, tawag lang ka. Hello. Yan, naka-remember ko sa imo, no? Yung yes, kung kay mo man imong manghod, nga medyo mas gipili ang barkada kaysa boyfriend, bringana, di ba? Yes, Tito. So, nakipag-hangout ka, nakipagsabay kasi mo manghod. Yes, Tito B, last Sunday as in from noon up to evening yun. Grabe. So, ang purpose ba nimo nga makilatis nimo ilang mga karakter, imo bang gibuhat, imo bang gibantayan? Alright. So, unsa may naitabo noon? Ngayon na serious na may noon? Katong day nga nagtawag ko sa mo, Tita B, pag uli isa akong manghod yun ate, ingon siya sa ako nga, ate, ang iyala ka daw ko ng uyab, ang guys, medyo ka nang murag, kung asa ba ito siya paingon, Tita B, gasunod-sunod nga, kunwari, wala siya kabalo. Nag-stalk kayo?
Kana wala kabalo akong manghod nga gasunod-sunod siya. Tapos na-notice siya sa akong manghod nga wala lang po nagpahalata akong manghod. Kanang murag, nahadlok na daw noon siya kay what if naa daw siya mabuhat nga wala siya ganahi. Basig unsaon daw kung nuno niya siya. Lagi. Bro, nabuang ginang laki sa yaba. Muna na tarong. Karon sa pud gina siya nag-ingon ana sukad nga nagka-friends ang akong manghod. Borag siguro tungod mo kay sige sila uban borag nahilog na borag abi niya ako ra gyud ka parang nahimo siyang para siyang nahimong obsessed na kayo parang di ba? Katong day nga nag-hangout ko uban iyang friends dito bikato kay niyan ang guy pagkagabi. Okay. So kanang abi na kog okay gid kay katawa man siya nakig-hangout pud siya so feeling gid nako okay. What do you mean hangout pud siya? Pati ang boyfriend? Sa friends o sa imuha? So nisabay po mo. So ikaw, ang boyfriend, hangout po ka sa friends sa imong manghod. And in fairness, ang mga friends imong manghod, okay ra po sila, yeko ra po. Oo, okay. Okay. Well, sa inyong gibuhat, if you don't mind, unsa nga klaseng hangout ninyong gibuhat? Kanang nangaon, video kiss. Okay. Sa restaurant. Ana. So abi ni mo okay na? Oo, okay, gito tabi kay na ay kaning friend akong manghod nga kanang murag nag-share sa iyang problem, hilak-hilak ni tambag-tambag sa siyang appeal. So I thought, okay, yun. Okay. So I thought, okay, gito din. After ato mga 2 days siguro ningon akong manghod nga atiga, kuha na po siya, start na po siya og kanang argue, kanang mukuha na po siya nga, kato daw kunong tanan nahatag niya sa ako-akwaon daw niya. See? So meaning to say, si tungod nanod ani, nigawas nanod ang tinuod kulay anang iyang boyfriend. Nakita na niyo ba nga parang ba't siya, para siyang na-obsess, para siya nakalay. Mga material nga butang, iyaha daw ko ng pangwaan. So, niingon ako manghod nga, sige, kumuha na yung gusto, uli na ako. Pero, ayaw na pag sinamok. Pag ingon sa kumangod na natin tabi, maingon na po siya nga, basta, sorry na, dili ko. Pila edad galian ni Laki? 24. And di ba ang lalaki kay murag wala po sa laing outlet, di ba? Parang gaskwela lang gid sila both. Gaskwela, yeah, pero ang burang iyang world is like eskwela, then ang inspiration is your sister, di ba? Parang wala, yeah. So that's why medyo ingana yang kinaiya and it's so dangerous. Pero in fairness pag ang friends sa mong sister, I mean sila wa po kiber sila wa sila ipakialam. Okay ra sila. Kini na ko yung murag kuan kayo kanang o sa kinang term herb kanang murag gusto niya nga ako lang ka. Possessive. So ang boyfriend sa mong sister is possessive. Parang first time niya na para bang naana siya kahati kay maybe for the longest time it's only siya lang gyud o di ba yung sister nga sila lang gyud permiti banana. And karon murag wow. Burang di na ni magsilbi. Marunghan na may murag lain. So, mura na possessive siya. Parang nasa hadlock siya nga totally mawala siya sa... Di ba? Parang ganun, di ba? So what's your problem? I mean, so wala na solve? The same? Wala. Good. So, ang imong sister, unsa man pud siya, na loss of love ba siya o gisamukan lang siya? Kanang gisamukan wala gid siya nag-lost of love tita bimurag ang boy gid ko na nagbago nga bisag unsaon nagpasabot di gid ko no makasabot. Pero kung ubanon pero yeko ra po sa imong ang problema po nato isa po kay imong sister po di po siya gana nga ubanon permit imong boyfriend with the friends di ba? Okay. Kung naana daw ko nang gitry man gud daw po niya tita Bing nga paubanon. Pero pag naana daw sila okay ang boy, pero pag mag-separate na sila wala na ang friends magsuko-suko dayon. Tama. So na problema, attitude problem ni kani nga problema is kinaiya problem na gid ni say. So nigawas ang iyang tinuod nga kulay. So mo diri na dayon. So mo na din ang next question sa imong sister. So nakita naman nimo, bubitaw ni nga tong purpose nga maguyab-uyab ta to know our differences, to know our real attitude, ana then ang imong sister na may makatubag ani karon. Unsa man? Are you still, willing pa ba antud pa ba ang imo bang love is still there nga to willing to understand sa iyang boyfriend? Kailangan gyud nga na. Lain siya kinaiya but because I love him, willing gyapon ko nga mo understand kaya pagyapon ko patience to understand him napagyapon nga na mo di man din makita kay dili beta perfect
Tanang tao na ginay differences. Kung sa ubang tao, ang iyang ka-level sa pagkamaldita, bisa pag level 3 na, muingon ko nga, di na ako nakaya, oy, grabe na kayo sa kamaldita, bulag mi, so di na ako nakaya, suminto si dili sila compatible. Pero, in fairness, nasa ubang tao nga, ang iyang level 3, bisa pag ni level 5 na ang iyang pagkamaldita, ni level 5 na iyang pagkamaldita, and still willing pa kayo po mo understand and willing to stay because, so mean to say, lahi na ni nga level ang akong love sa iya, willing pa mangyapon ko. So, diyan nakaroon ang question sa imo mangod. Hangtod asa sa gusto mo understand anang lakiya. Nauta na siya sa akong kagabi kung unsa daw kuno iyang buhaton, then giingnan ako sa nga medyo dili gid ko kasulti kay wala gid ko kaagian ang Exactly. scenario. Kay kung kita ingan nga level wala na sa sugod pa lang gibusdakan na nato nagkuan. Pero ang problema mo sa iya mga level din ino nimong mangod nimo, di ikaw may makipag-uban, ikaw man ang girlfriend. Kaya pa ba nimo? Mura man ang kuan, di ba? Di ba ang purpose why mo sulot ang relationship because we want to be happy, di ba? Then you ask her, so man happy pa ba ka sa relationship? Ano rama? Are you still willing to understand? Ang ingon niya Tita Bikay, kung bisan kung ingon gyud ako no siya og dili na gid sa dili pud gyud musugot ang guy. Hadlokon dayon siya maghikot siya. Well, again, kung gisultian na tapos wala lang gihapon, mo rin gingon nga wala ko nangutana if pwede ta magbulag, so pwede gisa mo nga dili ko. Then may gisa nga, I'm so kana bang usay pinadrama ba? Then I love you. Pero sa man ako, hindi naman ta magkasinabot. I'm not happy anymore. Si mong gabuhaton sa akong pinahanap ito nga drama. Di mo sa pa'y purpose aning tanan. Nga nag-uban patangan. Rin naman dahil na kami. Ano mo, parang balikan ni mo siya ba? Ay kung ako happy man ko nga mag-uban ta. Pero kung ingani nga nastan ni mo, nga nina nga mga. I'm not happy anymore. Then, o sa mga may pulos ani. Nakakita gid ko Tita B, nakadungog gid ko nga nag-ingon ana akong manghod. Pero pag human gid silang storya wala gyud laing ginabasol ang guy kung dili ang friends. Kanang mura ginaingon niya kung wala nang mga friends dili ta ingon ani ron. Kung wala nang mga friends, dili siya willing mag-adjust. Gusto niya wala ang friends then pabilin tang duha. So dili pwede. So technically kung ako karon na sa imong kwan again di man takabalo no kung sige kung sa imong mangod now. Kung buhaton nakabalo ba imong mangon nga nangay kag advice ako? Siya kabalo siya. Kabalo ba siya? Kabalo siya. Kung sultian ba ta karon imo ba ning isulti sa iya mo ni akong i-check kasi mo. If ako sa nag-ingon sa kuan na mag-call daw ko again. If ako nasa iya karon ingan akong baton. Imo decide ko nga ayoko na, I will stop this relationship kay kapuyan ako ana. Then siyempre tama mong gingon na pero na magbiling. I'll just simply, slowly kill the relationship. Kuan ako kanang di na ako mag-effort. Bored na ko. Di na ko mo konsay mo ha. Kung mato ko sa akong friends, kung galit ka, wala akong pakialam. I'm not doing anything wrong. I will, mananggid ko, nami ko, pag dili ka, wakoy L. Wala ko na nga isimong opinion. I know what I'm doing, kabalo ko what's correct or what's wrong. Kung magmay-may siya diha, bahala ka diha. Masuko ka, kung magyaw-ya ka, tawagan ko nimo, then I will cut the call. If mag-text ka sa akong taas, kay lagot kay ka, then I will not read anymore. I will slowly kill the relationship. Nakadugayan, bahala ka. Kaning sa side sa guy Tita B nga, the way he posted on social media, mura bitaw grabe ka victim kay siya. As in nga mura kuan gid niya. Wait, kanang nagka-mention ba siya sa name? Dili man noon Tita B, pero ginamin niya nga iyang uyab, which is daghan yung nakabalong ang mangod ang iyang uyab. Oo, so mura bitaw ka na ang mga comments dayon. Ako ate, makabasa ko nga na nakabalo ko nga dili na nang binuhatan sa kumangod malain ko. Alright. Manang murag ka nang ingon ani pa victim kay siya nga ingon ani ka nang sala gid sa kumanghudan din ang mga comment kay murag sakit na bitaw. Kay kabalo ko nga dili wala lagi buhat sa kumangod dili ni nga na pero wala ko kabaloon sa akin pag defend kay dili lagi ko gusto nga mag-apil-apil kay ilaha bayan ang problem. Then kana yang post i-print screen then you tell him I don't like this. Di o ganan ani nga imo kong gikuhan. Then if maangri siya then imo nimo siyang nga let's stop this. Kani ba imo nang i-collage na tanan mga reasons why i-stop na niya ni nga relationship. If I'm the girl, makikusyoso magina sila sa post sa lalaki. Kung ako imong kuan, we going ko post nga, I'm already, I'm bored.
Or wala na. This is, ano ba, kanong... Sagdi nang magbas dia. You know, true friends will still... Yes, Tita B. Dili na to, hayaan na to mga kaugalingon niya. Makalagot man, they don't read the comments. Presa mo ba nga dagang kami nga i-shutdown ng EBS din amo lang gipang-block na mo din wala milabot sila di man sila akong mga friends except ako mama nag-umiingon nga burn kailangan na mag-shutdown ng EBS then wala ko i-choy ako na ng mama pero wala ko ilabot nila wa man ko inyong comment di man na makakuha ko ilabot always mo kining anak they don't know the side of kabalo na ka sa social media so pa sila kabalo sa side of the story. Basta kayo maka-advise lang. Basta lang maka-comment lang. If dili pa na makakuha sa inyo din, block these people para hap sa inyong content. I-print screen na tanan ng mga ebidensya nga morag enough na. Then, tell the guy nga, ayoko na. Bisa pa may kang dili ko mo sugot, bahala ka. Or kung yun mo din, let's just slowly kill it. I mean, dili na ka mo reply. Dead man na ka, slowly, you're not happy anymore. Parang bored ka na. Ganon lang ga. Tawag otro lang na putulin mong ko. That's for me. Ingana na lang yun. Dayon, muni nga time nga dapat nakasakiliran niya. Okay? Tayo na ninyo patuli. If ever na may madunggan nga, again, tama mong gingon, makalagot biyag yun. Labi di maginitinuod. But, kabalo man mo, within sa inyong kagaling, kabalo mo nga wa na ko ni gibuhat, then, kiber. Block those people, unfriend those people, then padayon mo pakita more selfies sa Facebook sa girl kay kanang uban mo shoes ano na biya atong i-check biya ang Facebook siyang uyabi mapakita lang mo nga you guys are happy okay ra mo okay na mo din sagdi dangerous ang lalaki dangerous asin kagabi Tita B kalit lang mga siguro mga 11 na ni anak ko mangod nga namukha nga ati, kwaon doon niya tanan iyang nahatag, kwaon doon niya tanan. Din ako nga, ati nga, medyo nakuan ko, sige, bayari siya, na ako'y kwarta diri, kung saan bayaran ni mo siya, karon basta ka di na siya magsinamok. Yeah, exactly. Abi siguro, alam mo, parang na-confident masyado si lalaki, abi siguro niya nga, ayaw na buhata, ayaw ko biya. Iba si abi niya maging anang imong sister. You know what, in fairness, I want to understand the situation of the guy, ha? Gusto na ko siya sabtong ano yung ana siya. But if he's close-minded, kailangan mo siya makalearn sa yung lesson. Yes, ito sa start gani medyo ganito nag-first na kung call, di ba? Kaya medyo kuan gid ko sa side gid sa guy. Tungod kay gi-understand gid na kung tama na yung situation. Dagi kay alone siya. Iya akong manghudray na sa iya. Pero murag nagkaana mo kadugay murag nag-worse naman inon nga gusto gid niya. Siya ray tama sa tanang anggulo. Because again, dapat manggod kung akong uyab, iyang barkada po na ako. Ana, manggunta, di mo nga pwede. Pwede man nga diligid as grabe ka close with the barkada. But at least you guys get along. I mean, happiness ni sa girlfriend. So dapat, it should be my happiness also. Murag, nahimo na noon siya o plastic. Exactly. Okay siya sa front sa mga friends akong sister. Pero pag wala na sila, ilibak ko niya, masuko siya. And burag possessive. Burag nakita na ako ang red flag that the boyfriend of your sister is kinda possessive. Parang gusto niya nga akin ka lang ako. Burag, the more it's dangerous. So, every time ba Tita B nga magsulti siya, nga pabiyaan siya, magpakamatay siya, o sa may maayo nga. Nabot, kailan mo siyang parents? Wala lagi na siya parents. Patay na yun po. So that's the problem also. So kasi guardian niya? Brothers lang niya, pero mga kuan na kanang married na pod. Kaya pala yung anay yung attitude, no? Kanang murag kuan lang ba ito, Tita B? Maluoy sa baya ka, no? But, masacrifice ang... Kanang medyo kung maingon bito siya nga maghikog siya basin may possibility nga basin mabuhat gid niya tungod kay well sa bagay wa pa noy nakasuhan nga kuan. Wala pa noy sa balaod noon wala pa noy ingon nga ikaw mo'y mapriso tungod kay imo ikaw mo'y gimong dahilan siyang pagpakamatay. That's clear. That's clear lang nga. But you know well as much as possible try lang but just slowly kill it. I mean ay napatuli wala ko gibuhat nga ana lang ati siya imong sister ba bahala ka wa ko gibuhat nga dautan kung ayaw ka din kung di ka mutos ako din fine wala ko kung magsisag yayo din don't reply then just kill the conversation if he will call then he's yelling at your sister na then just stop the call end the call. Yes, Tita B. Sakto po ba akong maningin katong mga gipang-ingon niya nga
Bayran na mo. Kung ano niya mo, ibalik ito. Yatag. Para bro, ang dating man bro, feeling pa mo ganyan nga ba? Tungod kay if buhaton ako ni basin niya mag-change, wala kay L. At the end of the day, happiness of your sister, she deserves to be happy. Ayo kay. Asin kita biyang mga friends, wala gisa mo. Grabe mga sinabtunon gyapon nga mga tao gyud. See, so diba? So well, effective tong giun sa mo nga sabtang iyang mga friends para makabalo kang unsa yang nakita. So nakita gid nimo, tama. Yes, so okay gid ay ang iyang mga friends. Okay kaayo gyud. Exactly. So see? So tama akong gi-advise. So nakita na nimo karon, kinsa gid ay ang worst. So it's the boyfriend. It's the boyfriend. Feeling lang ako sa boyfriend na kuratan gid siya. For the longest time man siguro nga ang iyang life is going to school and your sister lang. Parang nakuratan ata siya nga, uy, burang nana ko'y kahati Parang yan na, burang bitog the only son, for the longest time nga siya rin anak, tapos kalit lang na yung manghod. Kanang, ang ako lang mga goodies, kanang mga possibilities bito nga, maunsaw niya akong manghod-tungod na sa iyang gibati, nga wala siya kasabot. If ever maabot naging nga burang nanay serious threat, nga burang hadlock na, ipablatter na ninyo na, basta nga. Okay, tita. Alright. But well, as much as possible, if pwede pa makaya, sige, well, siguro slowly introduce him to the friends again, then uban, and eventually, but again, if nabuhat ng tanan effort, imo gyapon ning sister kay ikaw, di man ikaw manggod, di mo nagdala sa gibati, but imong sister, sa ginay makabalo, imong gisang pangutanon, sa man, happy pa ba ka? Number 2, asa pa makakaya? Kaya pa? Kaya pa mo sabot? Kaya pa mo, kuan? If the answer is no, kay dili na, di wala na tayo istoryahan pa. They're still young, di ba? Pila edad pa nila? 24 hanggang 20 akong sister. 24 na dapat siya. Possessive. Nakuratan yun na siya, promise. Nakuratan na siya nga nanay kahati ang kuhan. Okay, for the longest time, di ba? Sila rin mag-implemente sa imong sister. For almost 3 years. So parang nakuratan siya nga sa una sa ako lang attention karon nanay friends. So, kaya siya na yung ana. So karon i-try nato nga ipasabot sa iya nga di mo gani pwede nga kita la pirmi. But still kung gibutan nato ang tanan still kay burog na in fairness mo burog naluwi po ako sa lucky nga sa ngalan wa siya parents. Grabe na to pag-adjust sa pagsabot niya ha. So biro pag susobra na to bro halos 360 na to pag-adjust bro wa lang gihapon ay kadyot lang undangon nato ni. Okay? Update me. Sige, everything. I-try doon ng the slowly nga pagpatay kanang wala kay gana parang wala na kay kuan. Ana lang sa sige wata nagbulag but bitang wala na koy gana. Kanang nabuhat na sa akong sister actually dito nga dili mag-answer sa yung calls. Then sa ako siya manawag. Otro pod ko nga dito mo. Nabo na sa kill the friendship. Diretso mag-answer sa ako. Slowly kill the friendship. So, ang problema manggod, manawag sa imo pero kung mo-advise ka di kay pud sa mamina o labaw. Diba? Ako sa iya diri sa ipatawag sa ako bigay tangan ko siya glanit. Hiluan ko siya diretso. Kung ipa-advise pa ka, hiluan ta ka karon. Okay. So kung ako mangod slowly killing the relationship, ikaw po slowly kill, nakuha naman ni mo ang kuhan nga side. But you know, kailan ni mo galing? 25. Gamay ra pwede, 5 years ang difference. Kasi kadoyan si kag-comfort sa imo na mo padulong ba? Uy, ginoo ko, married na ko. Abi na ako. Aba, sigang ending na nung bangay kadoon. Ang ending ka mo na nung Speed it up. Ay, galing ko pa naglabot-labot imong bana. Dili mo kuan lang gyud ang akong bana tita Bim kagabi pagpukaw sa kumangod of course na siya niingon siya nga medyo libog gyud kay ingon akong bana sa naandan gyud nato medyo lalaki gyud dapat ang musabot siya baliktad kay galing. Siya may sabtunon. So I mean to say there's nothing wrong with your sister. It's the guy. Mo lang gyapon na ang concern sa akong husband kay what if unsa may tabusin mong manghud kung wala ka nasubraan na ang laki. Tanawa if ever naabot naging it feels mong kuan nga barag annoying na siya magsigsunod-sunod medyo na pwede na ipablatter basta nga na. Okay? Alright. Okay. Bye. Thank you. Bye. Ang wala nakasunod siyang story
Paminawan ninyo sa Spotify na dito. 2:48 time check ato kanato sa